Pas kang aligrihan ng kinabuhis politika sa tinuod lang ha. Basta naghanang kanamang salinggubot sa politika kini nag-ilog sa bukog nga mga kongresista ag mga senador. Hastang okihan na ilang kalaki oy. Sige lang sila kumbate dito. Kay murag wa pa full is away hangtod nga ang mga Pilipinos wa in taon maka kita sa tarong serbisyo sa mga buayang nagtakuman. Sa paitas mga Pinoy in taon ay luuyas mga Pilipino aning mga tulisan sa gobyernong na nagkurbata. Kagahapon wa na po'y nahitabong sesyon dito Senado tungod kay wa mutungha ang mga sakop sa mayoriya pinanguluhan sa ilang Senate President nga si Senador Alan Pitiki Cayetano. Ihulagway si Cayetano nga bisan dito sa Musbay Balauranan mo ni naglaglogaw dito sa Kongreso hangtod na po sa Senado mo lang gyapoy ang gibuhat. Tuyo sa matod pa tuyo sa mayoriya matod pang Cayetano tuyo niya nga ugmang adlaw doon na sila ipabuto. Bastang lanuga tinga ani. Nga mga testimonya sa mga kawatan sa gobyerno nga matod pa ipatawag og mga adlaw ang mga posibleng testigos sa Senate Blue Ribbon Committee nga pinanguluhan sa iyang igsuon nga si Senadora Pia Cayetano. Ay Kulbaan Peter Calderon. Onya kulbaan pag yun si Alan Kirante o si Jonathan Kirante. Bidang yate na delikado ni. Delikado ni kay ugmang adlaw kumbate na sila. Murag naatos Marcolita. Gituyo nila matod pa gituyo nila di mutungha aron di mailog ang liderato sa Senado aron mapagawas ang matod pagkamatuoran po ng ilaha. Kamatuon puro nila kamatuoran ay. Inoon si Pitiki Cayetano ginigihagit ni sa mga sakop sa Manuriya nga pirtig yung pagkatalawana. Ba? Matod pa di sa magsuong tulpo nga resign. Wa pa sila mahimo kay wa pa man mailog, wa pa man mag-eleksyon sila soon sa Senado. Wa pa lang piling kin sa mahimong leader kay karon 11 na lang ni sila. Nagpabiling si Pitiki Cayetano ang leader gyapon. Posible unyang hapon wa gyapon mahitabong sesyon sa katapusang adlaw before sa ilang adjournment nga mobalik ang ilang sesyon unya na. Ini SONA o State of the Nation Address sa ikalimang higayon sa presidenteng bangag. Tandi malas. Kagapon si Senador Jingo Estrada, ato na. Gikan sa Payatas o Quezon City Jail, gibiyahe pa doon sa Digang Bayan, Second Division. Katong una niya, duham niya ang kaso. Duham po ni ka-division ang gada niya. Sa second Division sa Digang Bayan, aron ipadungog. Arraignment Arraignment nila ni kanhi di PWD Secretary Manny Bunuan. Gibasahan na silang sa Tagalog pasakdal, dili sandal. Gibasahan na silang kaso o niya si Jingo niya. Sabi to, guilty, not guilty. Wa, mutingog. Ba? Instead, ni-great sa siyang inahan nga si kanhi Senadora Loy Ejercito, 96 anyos sa diay. Higat ang gato sa na sila. In release, into uno matay. Ba? Gato sa na, higa no. Matod pa nga, ikomedya pa Jingoy Estrada, nga mutaas yung kuno ang blood pressure ni Secretary Manny Bunuan kon makakita ni Undersecretary Roberto Bernardo nga mo inipasangil nga pirting sinurikbot nila na karon posible nga mamahimong state witness against DPWH Secretary Manny Bunuan, Bong Revilla o Jingoy Estrada. Ba? Ni hangyo inoon si Jingoy nga ugmay mo ay lang sa pasuluta atong yelo nga sinina nga naay markang person with deprived of liberty. Ayaw na taon sa pasuluta. Ayaw po ko sa pusasi. Matod pinahugot ko nung kaimpusa. So, ay, nagkukusag kamot. Ang yun sang ay lang kung pusasi in taon. O niya ay lang po kung pasuluta ng sininang
PDL. Oh yeah. Loya Jinggoy. Mura ni siya kanaguan. Tatak naman ko na yan. Jinggoy is plunderer. Kagapon, doon na po motion si Secretary Manibunuan sa Husgado sa Siling Bayan tungkol kinitaas ko no ang iyang dugo. Blood pressure niya. Kay, atong pa, bas, shoot up ko no, ang iyang dugo niya, posibleng ato sa hospital. Dito mo siya sa PNP Hospital, atong ni aging adlaw, pag dakop nilang Jinggoy, dakop man ko no, bisag surrender. Taas ko no ang blood pressure ni Bunuan tungod kay, matod pa, pagkakita lagi siya ni Bunuan ni abot Yusek Bernardo ni abot og kuan ni abot ni og 160 over 100 taasa di ay matod pa sa kong amigo sa Gotsinanggong amigo kana ako ng 160 over 100 usag gato asinto sa sintan dugo usag gatos ang nana Gapon na gipahigayon ang arraignment nila sa kasong Anti-Graft and Corrupt Practices Act or Republic Act 3019 sa 2nd Division. Why labot ang 5th Division paniini kay lain sa tong kasuha nga wa gito'y piyansa kay plunder to sa 5th Division. Ay, delikado. Delikado ni samtang dito sa Ubos Bay Balauranan si Congressman Meow Meow. Matod pa si Congressman Meow Meow. Gitangtang na yun sa isip sakop sa Ubos Bay Balauranan tungod kay matod pa ni Janet Garen. Dili gyud kuno angayan nga makongresista ang iyang kinaiya kay magsigilag Meow Meow. Loo yan. Sige lang bugal-bugal ni Ingos Meow Meow. Goodbye mga buhaya. Sakitas dunggan paminawas mga kongresista niya. Kaya na pa niya mga kongresista nga, ay mong palabig pangawat o mga kawatan ay mong palabi. Inungdan nga nga soko ang mga kongresista, only ang libarog para niya. Ang iyang kaluha si Richard Gomez sa 4th District sa Leyte. Dili, kaluha ka na na. Oh ba? Kakampi, dili, kaluha. Matod pa, dibutar, para pag-expel ka niya, ang 265 ka mga kongresista, o niya, 14 ni ini, ang nibutar no nga dili sa ma-expel o walo ni ang ni-abstain kay matod pa sa ilang rason kaduhan na ni sa masuspensok tagura ka buwan unya gross disorderly behavior and conduct and becoming as recommended by Ethics Committee atang ngigan o dahil nung sa upat na kabuhan sa suspensyon kay duham ni ka suspensyon na yun kay kontra makay bangag na kontra sa mga kongresista kay ingnom na ay palabi sa inyong mga kakawatan. Goodbye mga buhaya. Balik sa Senado, si Senador Sherwin Gatchalian nga mo'y gigunhugunan utang ipuli ni Cayetano pero wa man kailog og pwesto. Na hinayangan kay ang ihimong taming matod pa niya nila sa minorya taong bayan. Matod pa nga ang usikuno kayo ang kwarta sa katawhan nga gigasto sa mga senador matag adlaw matag sesyon di ay mo gasto din lag 25 milyon matag adlaw gikan sa sweldos mga empleyado mga kongresista ang ikwenta na tong Erwin Toplok gabi o niya gikan ang adto na sa mga gingong mga utilities like tubig, kuryente, o ang internet, kamukha tinig 25 milyones matag adlaw, matod pa ni Senador Sherwin Gatchalian. Samtang si Erwin Tulfo, matod pa kagabi sa interview sa 25 ka oras. Ang majority di ay sa grupo ni Cayetano ni imbitar na iunta nila nga maaron mamahimong 17. Atod pang Erwin Tulfo imbitar sila. Siya to yung nagsigihungo nga na ay duha mo balik. Mura magnauwaw na nasupalpal si Erwin Tulfo siyang pamutbot. Kagabi iyan isang gibaling nga matod pag imbitar sila sa grupo ni Cayetano. Silang upat si Erwin Tulfo, Rapid Toplok. Oh ba? Og ang usarin apela ni si Lito Lapid patay si og ang kongresista ang igsuon ni Jinggoy
nga si Senador JV Ejercito. Silang upat gimbitan ring moipon sa mayorya unya gioperan pa og mga komite. Ang labing nindot nga komite gioper ni Lito Lapid ang mute committee. Samna. O ba? Komite sa mga amang. Paita. Samtang dito pati gubota naghanag balitaan nilang kagubot. Pag ininong dan. Matod pa kagapon ang mga House of Representatives Prosecutors silang pinanguluhan ni Jervil Luistro Kongresista Batangas. Matod pa nga ang kanto ang 5 ka malitang gisudlan sa ebidensya kontra sa impeachment niya ni Sara. Itong 5 ka malita gihulagway ni sa Malacañang o sa mga prosecutors nga malitang walang laman. O ba? Sukuhay ni sa malitang maraming laman, binilyon ang laman nga gihatod ni Saldico matod pa niya dito sa balay ni Bangag og ni Tambaloslos apel na Sandro. Walang laman nga balita. Ang ngiga ni ay murag kuan kayo, kulba kayo paminaw. Ang ilang kang Sara walang laman na malita, samtang kang Tambaloslos o kang Bangag ay punong-puno sa laman. Okay sa kayo, ha? Okay kayo. Paita, nanawagan po na ang mga patinaghana man nila, si apil naman ni Risa Ontiveros, dito Senado, ni apil sa gapon. Matod pang Senadora Risa Ontiveros, atol sa ilang pagpanawagan, nga resign, Alan, petikay kay talo. Disinggit po si Risa nga, Senadora Risa nga, ang Senado is the voice of the people. Kuno, tangangiga. Voice of Lito Lapid. Di kuno angay busalan ang mga baba sa mga sakop sa minorya kay kinahanglang mutingog gid sila. Pero ari na dire kay magsisyon ta. Yawa! Pawa! Karong hapon na lang katapos ang adlaw sa ilang sesyon unya balik nila State of the Nation address na pero ipadayon ang investigar posible og mga adlaw sa Senate Floor Reform Committee nga maton pa pertin daganang ipaboto ang maong committee ba ni kabahin sa flood control funds nga gisurikbot sa Buaya og Tambaloslos gang sa 20 katong niaging by gihulagway nga the most corrupt budget sa 2025 appeals Peter Calderon. Pawa! Ang ngilngig no? Ngilngig kayo. Mo na nindot nila kay sila mo'y daghang malita. Si Sara way sulod ang malita. Ha? Matay murag kulba daghang kulbaan ani og mada kay naa nagigipang supinaan ni paadto o Senado. Posible na napoy iipon ni Corley Diskaya nga napriso pa dito. Mao ba? Samtang aritas nindot nga balita. Ang nindot nga balita si Governor Pambari 4 naka apon-apon na og 24.4 milyones sa 8,000 ka mga habal-habal drivers nga gihatagan niya og financial assistance sa 26 ka mga local government units. Matod pa ni Governor Pambari 4 padayon nga hatagan pag yun nila ang lain-laing hutong sa mga habal-habal drivers aron itabang in town sa mga nagkalisod-lisod nga mga sakop niini tungod kay taas kayo ang presyo sa gasolina matag litro o niya, mahal na kayo ang mga nanag-unang palaliton. Matod pang Governor Pambari 4 nga kinahanglang tabangan yun ang mga maong hutong o sektor aron makasurvive sa kalisod sa panahon nga iyong direktang idolo nila ang hinabang dili kay sama sa una nga dasig card ra panahon ni Lalay. Dasig card mo na. Dasig way sulod, di ka madasig. Mao ba? Dito Dakbayan Sugbo, si Mayor Nestor Archibald hapit daw sa katuig sila sa ilang katungdanan. Apil si Governor Pam, matod pa ang priority ni Mayor Nestor Archibald karon kapadayon ang construction sa 5th ikalimang hugna o 5th phase sa Cebu City Medical Center. Nagpadayon pagtukod sa ika-4 nga to sa ika-7 andana sa Maong Tambalanan. Unya karong semana posible nga ipahigayon ang ribbon cutting sa solar panel nga gitaod diha
sa legislative o sa executive building sa Cebu City Hall. Matod pa nga nakapaminos ni og gasto sa Cebu City government sa kuryente o niya nakapaus-us ni Baranan Las Beco nga perting mahala mayra. Mayra in taon. Bastang di malasa Beco og mahurotan ning kuan. Kami milyon ba ang mabayad sa Beco kada buwan? Og mahurot ni wala. Samtang na mga reklamo sa katayon konsolasyon nga matod pa, perte yung pagkasaba, abog pag yung kayo. Ang ilang lugar tungod na lang gihimong Cebu International Port o gawas ana. Nagsige na ay kuno og kware. Sa ilang reklamo, matod pa di sila katulog og magabi kay perting saba, abog pag yung kayo. Apan ang ilang managing director sa HC Shipbuilding and Construction, managing director ni si Miss Lilia Pidihero, nga maton pa niya ang ilang paningkamutan nga magkurhian ang mga kahasol sa katawhan nga nasinati des barangay Tayod lungsod sa Konsolasyon kay maton pa ilang i-coordinate sa barangay aron ang katawhan nga nagreklamo matagbaw or mohilom kung na'y abog o kasaba sa magabi. Maususan ang oras sa ilang trabaho. Utob na sa alas 9, pero saba gyapon ang mga estudyante klase na masunod simana, posibleng ang mga bata nini di na sa katarong og tuon kay saba kayo kung maabot og alas 9 sa gabi. Ang ilang trabaho sa shipbuilding diha sa Konsolasyon, Tayod Konsolasyon nga karon ang kontraktor ini sa kuan man sa Department of Transportation din ang kontraktor ni katong kanhi Hanjin karon nahimo ng HC Construction ang shipbuilding and construction.